Good day, sir. I am Prince James Tagaro, second year student, is 1G-1, Marine Environment. So, mao ni ako nasabtan sa activity number 8, sir. Dan sa ballast water management, sir. So, ang ballast water management is kanang butangan nimo og tubig ang barko, labi na kung gaan ang karga sa barko. Kinahanglan imong sudlan nimo og tubig para malansi og taas ang stability sa barko. So, sa pagpasud nimo na og tubig, sir, na imo mga organism anak nga mada sa tubig nga delikado kung imong ipagawas sa lahi nga area sa dagat. So mao ni akong nasabtan sa anti-fouling system, sir. Ang anti-fouling system para nako kay kanang naay mupuyo nga mga organism sa hull labi na sa pagpatubig nya. Kinahanglan kining patyon ug gamit sila og kanang chemical ani nga gitawag og butylene nga makadaot labi na kung madung sa dagat ug makamatay sa bisag unsa nga species. So ang ikatulog ang last mao ang other contemporary regulation and requirements. Kini nga mga regulation nagtabang yapon sila para malikayan ang air pollution o ang water pollution nga makadaot sa atong mga living organisms sa kadagatan. Mara ta, sir. Thank you.